Maanay siya ni so dugat sa afo ang day off. Mga labata, kaya wala na tayo sa nina. Siya kung sa magamito na to sa pagtrabaho. Undi tamang laba, maanay siya. Kunya naman tayo kwarta niya, pikin na tas oras din na tamang labad, na tamang kuso-kuso. High-tech na tarong. Na natay mga gitang tawag na technology. Mao na siya na maglakaw ta pa daw sa atong motor, ibutang nato sa atong motor kay magpa-laundry ta. Magpa-laundry ta, di ba? Usa-usa. Mahayog kayo, butan kita. Kaya lagi na naman ti technology, magpa-washing ta. Sa paybuhaton, di bitaw na hugaw ato ang mga sanina. Hugaw ba dahin na gitoyok na dayon. Paspasig toyok dira dong, anak tarungan ng toyok dira. Kay para muhumot na, kay gibutangan na nanamuog daw ni. Unya, ang among sabon, mahalon. Ariel, sa pa ba? Di ba, gito'y tuyok na. Yapaguman, manatog tuyok na mo. Amo na na ipanhay-hay, tatawa, hay-hay na nanamo. Nindot kaming mga hay-hayan taon, Di ba? Umog-umog na lang na dini na siya basa tayo nga magtulok-tulok pa kung kita'y manglaba. Di ba? Kanindot rana, diretso na kapamhay-hay kay humana og washing. Pero wala pa kay assurance, nga nalimpyo ba jud na. Basta ang amo nawagtang na ang kabaho sa amang lawas, humot na siya suluton. Dara, nindot kayang paghay-hay raw, kita anong piyana, Laming busdikan, Duha na nakabuan, ha? Duha na nakabuan. Duha na kay nakabuan, Buntis ko, duha kabuan. Napaytutoy nga namukol na, tarawa na. Seryoso kay kadong, no? Unsa may sa loobon ni mo dong kung di ka magpa-laundry, wa ka sa loobon ugma. So ugma na unya anama, pila pa naka-oras, duha ka oras. Ugga na natanan di na ka ma-stress. Kung sa mo ba i-stress ni mo, di na ka magkuso-kuso. As long as nagpa-laundry ka, unya humot-humot na pa jud siya. Kaya ang gamit na to nga sabon, Ariel. Di ba? Yan naatay daw ni. Humot kayo, nga mo kadong. Di ba? Sige nga dara, padayon sa imong gibuhat. Pang-hay-hay na. Kay para unya imo na ng hukason, ugma human na ka. Naana kay magamit ugma para sa imong duty. Unya dapat ugma dili ka malit no ha. Sayuhi sa togmata kay Lunes taong kay dako. Kay ang Lunes kay baon na tabas na Lunes, traffic kay na. Traffic kay ang syudad, traffic kay ang SRP. So dapat mga estudyante mata mo sa iyo. Kay baon ako, mabalik na mo sa inuhang ting klase. Ay na mo pahuway. Ano mamahuway pa man mo, hapit naman ting klasin. Matamog sa'yo, kay naapa mo'y buhatan sa eskwelahan, wala pa taon mo kahuman og paso. Kaya, matamog sa'yo, kay para dili maabtan og traffic. Base mo sulod na sad mo sa second subject na sad early mo sa second subject, late mo sa first subject. Hay-hay, manata pa ngay-hay, nyaman na, anak lang sa thank you.